First time na tumusulod, niining langob nga pertingit-ngita. Oras alas 9:30 sa buntag. Upat mi karon sa among team nga nisulod niining maong langob. Ani ata karon sa Pansel Cave sa Barangay Kanaw-Kanaw, Tabugon, Cebu. Sa entrada og sa baba pa lang niining maong langob, una natong makita ang imahe sa mahal nga birhen. Karong adlaw atong sudlon ang pinakailawom niining maong langob. Atong nakita ang mga detalyadong hiyas sa mga nagkalinlaing porma sa bato, mugna sa kinaiyahan nga walay kapareho ang kaanyat niini. Atong makita ang mga nagkalinlaing porma sa hiyas sa kinaiyahan daw panganod sa kalangitan. Ang mga nagkalinlaing porma sa bato nga wa nay laing makalabaw sa mugna sa kahitasan, makapanglimbawt sa atong balhibo. Detalyado ug matag porma sa bato, aduna kini gipasabot og mensahe nga tulog karon kaayo. Sa ganghaan pa lang niining maong langob, way sama ang katalagsaon nga atong nakita. Usa kini katinagong kabilin sa amihan ng bahin sa Cebu. Usa sa pagpamatuod nga kining maong langob lig-on ug wala kini mapinsala sa miaging trahedya sa kusog nga linog nga mitay-og dinhi sa norte sa Cebu. Liko-likong ang ianan ug atong gisubay kining maong lungag sa langob, nagsagol ang kakulba ug unsay naa sa among hunahuna. Ngit-ngit kaayo ug gibati na mi kaalimuot. Among gisubay kining kipot ug liko-liko nga agianan ug hinay-hinay nga dunay kausaban sa baho nga among nasimutan. Dakong liki sa bato kining among gisubay. Akong natansya nga lapad og luwang kining maong langob tungod kay sa among panag-istorya ilawom nining maong langob dunay echo sa atong mga tingog. Minhuan nga ang diri sa sulod mismo sa langob naa siya'y baho bitaw nga ihi langgam, murag may pagka isog sang-sang udyotay Kwaknit ron doon. sa mga kwaknit, no? Okay. So, bisan pa man sa katuhan gibatit ka gamay ka kulba apan makita na to kini siya nila kagilugsok iko na atong tingog diri. So dili na ta mo padayon dito kay naka-feel ko dili man kulba gamay. Ini ato ang pagsuot karon sa langob kundi ang ato ang nasimutan medyo pagkaisog og jutay. Tunay gamay kahayag sa igbaw na aninag nato medyo dunagi siya hungawanan dito sa pinakaigbaw. Apan di ta pwede magdugay diri tungod kay matag karog unya. Doon na pa yung mga aftershock. Na-obserbaran na to. Ani ko atong tingog tungod kay kung mulahos ka ta diri. Dako kayong luwang. Kali ba? Subok ta kamay. So dili na lang dako to. Kapala dito. Kung ato yung lahuson, dili lang tako to. Sa duha siya kakuan. Oo. Ka-chamber. Dili. Sa pagkakaroon, Kani mo na siya mga tayo sa kanang hugaw sa langgam. kwaknit. Bakit muna siyang ang iyang baho isog. Kani na. Bakit ora? Di ba? Isog na ibaho. Tara, balik ka. Dili. Kalit nga dunay kasikas lagubo nga hinungdan sa among pagpanagan. Murabag dunay nang lamba o gipuspusan ilawom sa langob. Pareho ang among hunahuna tungod kay sa among pagtuo adunay aftershock. Wa gyud namo masangko og subay kini maong langob tungod sa kadakong kabalaka ug kahadlok. Naa gyud sa among hunahuna nga layo kini giabtan kining maong langob. Dili. Dili mo. Yeah. Isog ibaho. Kani ba yung kalimbradas? Para mo na yung mga chamber alam. Kanila? Oo na, nangangadahang nagpakmak nito. Amo din na mahumayo. Nakana di ko pa doon sa ilaw. Isog ibaho, Fred.